Hi mga beshi, mga mamshi, mga bisdak. Nami diri karon sa among construction site. Kuyog sa akong mga kids nga online school. Yeah, they're busy working on their school. The other one is in the back, hiding. And let's see. Yeah. Karon dresses me. Ako may tighawid sa PC. Gahapon hangin kayo, galupad-lupad ang dresses. Abi na akong maapil ko kalupad. Money buhay construction here. Kuan pa siya. Og sa tao pa siya, puro pa siya bukog. Puro pa siya bukog. Kuan ni siya. There. Medyo dako-dako sad siya. Here. O mga silingan. Kana ang balaya, hinimo na siya namo sa una. Nahalin na siya. Mga 27 na naman. Likod ani ko ang golf course siya. So ano siya, everyday maski weekend trabaho may kay aron ay kwarta, makakwarta. Say hi. Say hi. What? They're doing schoolwork. Murag nagsugod na mi, so see you next time. Please subscribe or like my vlog. Maybe next time mag-post ko cooking. Mga recipe na ako sa cooking. Na ako'y gamay recipe. Basta nag-post ko ana. See you guys next time. Bye.